Mga amigo, mao kini diri ang dakong pinyahan diri sa Mindanao. Isa sa area nga dako. Lapad. Paak ng lamigas. Mao ni siya mga pinya ni diri. Na ipamotos. Ang pagsilang sa adlaw nga mo'y nakapaagni kanako sa mong pagkuha nini nga mao nga video. Tungod kay nindot na kayo ang view. Ito sa unahan nga habig oh. Kanang bakante diya nga kanang brown color. Tamnananan pa na siya diya og pinya. Grabe kalapad, kanindot. Paghanang nabigasan eh. Sorry kay mga amigo. Oh, mao na siya pagkaanindot nga tan-aw sa kinaiyahan nga minugna sa atong Ginoo. Oh. Lapad ga pagi pa nga to. Dito nga habig gagabon pa. Oh. Kini siya nga mong pinya pang export ni siya. Unya ang mga reject daw ko na ni mao ni panghimuon ikaning nila ni. Mo nang makita nato sa sagol sa 2 days. Oh, kana siya mo na pinya. Oh. Ano siya guys? Lapad kayo. Oh. Katong sa unang pinya pa natanan dia. Kanang murag kanal-kanal pinya po na diha mga amigo. Dire sad sa luyo nga bahin, dire. Pinyahan po na diha mga amigo, mga amiga. Oh. Na. Grabe kalapad. Oh. Kato dito murag mao daw toy building daw kuno to sa tag-iya. Na dia oh. Na, pinyahan gini diri mga amigo.